GYL and GE habang buhay! Pagani sa tribo, sa gugma, sundalo, nga kanunay. Welcome to the Knights of Holy Land Leadership Development Camp 2025. Kangiti, kalipay, kasabi, sa yuta, ulangin. Ikaw ang kalibutan ko, patubalani ka, sa gugmanga di ko pasimpaan. Patubalani ka, sa gugmanga andang pagkamatyan ko. Kinsabay dilim, ganahan ni sugaling kinabuhi. Nagto sa usap, kabahan di nga imong ipili kung adlaw-adlaw niya ito. Kanimo nga sa adlaw-adlaw ka, di tumaon o pilion. Guniti ang pagtuo, ipadilaaw daw kalayo, nga balaan sagrado. Gabagaran indughan ko, o kung ugma na ang gera. Kanunay kung sandata, ang pasalig mo lagda. Nga diri ka mahilunta, batubalani ka, sa gumanga di ko hikalimtan. Ugandang ko mapakabuhi, taliwala ng tanang apat. Kinsabay dili, ganahan ni sugaling kinabuhi. Nagto sa usap, kabahan di nga imong ipili kung adlaw-adlaw niya ito. Kanimo nga sa adlaw-adlaw ka, itumaon o pilion. Sa bako nga ang imong nga pilion, mortal nagipatigan sa sala sa kagahapon na buling itugak mo yang nalundun lamang tawanan ginugasan mo sa pagmahal mo nga way kamatayon. Karon na